Katin-awan sa pagtuong Katoliko. Tulumanon sa mga pangutana bahin sa relihiyon. Pagpanayag sa lahing opinyon sa pagtuo. Bayloay sa nagsumpaking interpretasyon sa balaang kasulatan. Kini ang Katin-awan sa pagtuong Katoliko. Mga igsoon, mayong gabi. Niya kita sa atong tulumanon nga atong Katinawan sa pagtuong Katoliko. Doon ay panultihon sa kaalam, non potest is editornum cuinum subist veritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Way pangatarungan nga mulungtad kuno as kamaturan ni pasukan. Si Jesus mingon, pabilin mo sa akong mga pulong. Nga akong mga pulong mo ang kamaturan, o ang kamaturan makaluwas kaninyo. Maigsoon kini atong tulumanon katinawan sa pagtuong Katoliko. Nagadapit kami kaninyo, sundo na mo yung mga pangutana, may tungod sa atong pagtuo, may tungod sa mga pagtulunan o doktrina sa Iglesia Katolika nga giayag usab sa atong mga non-Catholics with due respect to them. Unya uban ako karon iya si Brad Aling Bacalso, usa ka Catholic lay minister. Matag Dominggo Catholic lay ministers mo tunga sa bukid sa Talisay, daghang mga barangay sa Talisay sa bukid nga daghang kay makaraang mga kapilya, mga bag-ong kapilya, tigumanan sa mga kabos sa pagtuon sa mga pulong sa Dios ug ang Catholic lay minister mo sa ulog, kasaulugan sa pulong. Usa ka matang sa pagsimba nga gitugod sa simbahan alang sa mga laiko o sa mga dili na makalusad sa patag kay tuwa sa bukid. Niya sa si Brad Dennis sa Bacolod, usa sa mga leaders o lecturer sa Catholic Charismatic. He is one of the lecturers. Niya sa Smado Aquino. Atong ihatag kanto ni Brad Aling Bacalso. Daghang salamat, Brother Sok. May gabi kanimo, may gabi usab sa tanan nga naminaw karon sa Kabisayan ug Mindanao. Kutob sa buton sa atong Sibya nini ato istasyon DYRF Radio Puersa. May gabi sa tanan nga nagsunod sa atong programa ang Katinawan sa pagtuong Katoliko. Labi na si Sister Lady Cabiluna, Brother Willie Cabiluna, Brother Sammy Dilbo. May gabi diha sa tanan gayud nga naminaw sila si Rocky Bacos o si Nilpa Bacos. May gabi sa tanan. Sa dili pa nato ihatod ni Brad Dennis Bacolod, Brother Sok, doon sa tayo pasupot nga pangutana, may tungod nining pagkatao sa atong Ginoong Jesucristo. Atong mabasa diha sa Biblia nga sa panahon nga siya nag-edad nag 12 anyos, di na ta kabasa siyang kinabuhi. Diha na ta makabasa panahon na siya mga 30 na katuig. So, doon na ba tayo mabasa diha sa Biblia or sa history or sa tradition, Brother Sok, nga atong Ginoong Jesucristo diin siya ni anang maidara gikan niya ng 13 anyos ang tod na to sa 20 kapin nga tuig. Daghang kay mga hunahuna nga sayop nga gipanudlo sa uban kaniya ng tuig pagabot ni Kristo 12 anyos. Unya ni tungha na sad pagabot nag katluan katuig nga mo iya nga nag-open public life na yung uban ang mag-Ginoong Hesus nga gituan sa mga Katoliko niadto na sa India, kay ang India na dungog sa daghang mga kahibulungan nga magkatakos og mga mayngon nato nga miraculous ways nga ila nila nga daghang katingalahan nga kaalam ang taga India nga mga nagpuyo sa mga langob ug kabukiran nga nagsakripisyo sa mga pagampog puasa. Gigasahan sila sa daghang abilidad ug katakos niadto kuno si Jesus sa India. Nagtuon gikan sa 13 anyos ngadto sa 30. Dili na tinuod way babasa sa Biblia diin siya, pero ang mga biblical scholars nag-ingon nga pag edad niya 12 diha ra gyud siya sa panimalay. Kauban siya siyang inahan nga mo Santa Maria, ya kugi siya, kauban siya ang ama-amang mo San Jose nga siyang teenage time na anad siya sa pagtabang sa iyang ama-ama San Jose ug siya nakat-on yung pamanday sama ni San Jose. Muna sa Biblia mabasa na to, Christ was a carpenter. Siya usa ka panday. Maura ang iyang kaagi gikan sa 12 anyos ngadto na sa 30
diya siya ubos sa pagdumala siyang inahan Santa Maria. O may buong sa Santa Maria kay lagi nawa ni siya kausa ilang gipangita. O dito na makita sa templo din kasugat niya ang mga karaang makinanmanon nga mga batid sa kinaanman sa Hudiya o gikan na Moises. O niya silang pag binayluay sa mga katarungan o mga kaalam, natandog ang mga tigulang nga mga batid sa kaalam tungod kay ilang naila og nasinati unsa ka malamon kining maong bata. O mo say pagabot ni Santa Maria og San Jose og ni pauli sila og didto nagpailaw siya ginahan Santa Maria og ubos usab sa pag-aga kaniya sa iyang ama-ama, foster father San Jose. So mo ang mga pahayag nga diha ra gyud siya sa 12-year-old to 30 years old. Pagabot siya 30 sumala sa San Lucas 3 ningon nga nagsugod siyang katilingbanon nga kinabuhi nga mong pagsangyaw pagtudlo sa mayang balita inubanan sa gahom nga giingon nga si Kristo adunay kagahuman sa mga milagro o sa mga pakigpong niya nga daghan na suyop sa mga bakakong magtutudlo apan na dani sila ni Kristo kay inubanan man sa milagro. Mao na ato'y kapambit sa pangutana nga diin si Jesus niya dong 12 ngadto sa 30. Sumala sa San Lucas 3 mao na ang iyang pagpuyo na kutob sa iyang inahan nga Santa Maria. Wa siya muadto sa India. Doon na naman siya gitahas daan sa amahan. Nga naman siya sa Pensi Domine. Sa ikulugan na nga si Kristo mao ang kaalam sa Diyos. So kanang kaalam niya, gikan siya ang amahan o gikan siya ang pagka-Diyos. Balik ta ni Brad Aling Bacalso. Daghang salamat Brother Sok sa imong patinaw sa pangutana. Then niya man si Brother Dennis Bakulod sa atong paminahon unsay iya ikatampo mga pangutana ug sa uban pa. Brother Dennis, Mayong gabi, Brad Aling, Brother Sok, ug atong mga suking tigpaminaw. Brad, kung wa ko masayop or sa ko bana-bana mga tuig 400 more or less na compile ang mga libro sa Bible. Now, before ni na-compile ang mga libro sa Bible, unsa may gigamit sa mga karaang Kristiyanos nga pulong sa Dios? Ang tubag na katong mga puong sa Diyos, puong ni Kristo rather, nga mo'y gipaminaw siyang 12 ka mga tinunan. Manangalan og the apostolic traditions na sa 2 Tesalonica 2:15 si San Pablo may adto sa kaugpungan sa mga Kristiyano suman siya makonverter og niingon San Pablo mao ni atong tamdanan sa pagtuon sa mga pulong sa Ginoo. Mao ni atong tamdanan ang ginganlan og Sagrada Scriptura, balaang kasulatan og ang tradisyon sa mga katiulangan og pag-agak sa simbahan nga mao ang sa 1 Timoteo 3:15 ang kamatuuran ug ang pulong sa Dios diha sa simbahan. Mao na sa pagwalis mga apostoles wala pang makumpile o pamahipos ang mga balaang kasulatan ng mga apostoles na minaw og silang pagpaminaw sa mga pulong ni Kristo mao na ilang gisabwag gipaybaw sa mga tao og kahibulungan kay ang mga tao nga maminaw sa mga apostoles daghang mga sakit mga ayo og ang ilang kalibog dalirang mo lugdang ato sa pagsabot sa mga lawom nga kahulugan sa mga pulong sa mga apostoles. So, in what way? Mo nagisgutan the tradition, the oral traditions. Oral traditions meaning not scripture. Oral traditions mean these books, these wisdoms are not written in the book. Mo nagiwales mga apostoles. Ay napaminaw nila ni Kristo, silang pagsuroy, mo'y mahinumduman nila kanunay ang mga mayang balita ni Kristo. Usas mga mayang balita ni Kristo nagingon nga wala mo'y mahimo kung wala ako diya kaninyo. Noon, niyo siya nga,
Without me, you can do nothing. Kay daghan man ang mga kalisdanan ng mga problema na kung diha sila sandig ni Kristo, dali man ang kasulbaran. So, mao nga, ang mga apostoles nagpaabot sa mga sinulat sa kamot. So, gingon ni Brad Dennis Bacules, mga 400 years, o na makompile, o na pa matranslated ang scripture from Hebrew, Aramaico, Greco, hagtod na translated ni ito one language which was very renowned as holy language, ang lingua, ang ngalan na to, ang pinulungan sa mga karaan, lingua latina, Latin language. Mga natong tubag sa pagkutana nga pada ni si Brad Dennis Bacolod. Daghang salamat Brother Sok sa imong patinaw sa pangutana ni Brother Dennis Bacolod. So di pa natin hatag sa uban nga mangutana. So ato sa ning entertainon ang pangutana nga gipadala aniya sa Facebook nato Brother Sok. Ang iyang pangutana gikan ni Jeroy Sidley. Ang iyang giingon diri pangutana Brother Sok mao ni nga iyang gikutlo kining Genesis chapter 1 verse 26 nga gihimo ang tao sama sa dagway sa Dios. Nya iyang pangutana nga anong kinirong mga tao nga nagtukod og relihiyon nya nasayod man ta ang magtutukod sa nga relihiyon nga tao, may kaluwasan ba kuno kini? Mao ni iyang pangutana ni Brad Jeroy Sidley diha sa Lawaan 2, Talisay City, Cebu. So ang una doling nikutlo siya tekstos Biblia, di ba? Genesis 1:26. Kaningon ng atong Ginoo ang Dios, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Ihatag nato, pambit nato sa tao ang tinaguan sa tanang mga tinaguan gikan sa langit ng Amahan, ang wisdom and knowledge from the Father. Diyan ni Kristo o kana ang mga pulong sa Dios, mga pulong ni Kristo. Sa Salmo 107:20 ningon ang Ginoo, akong ipadaha kaninyo ang akong mga puong, ang akong mga puong makaluwas ug makaayo sa inyong mga sakit. Mao ni ang talamdon kay kahulugan sa balaang kasulatan. Ang oral traditions mao to nga itong nasgutan nga before the compilation of the Bible, the apostles were listening to the mouth of Christ, the words of Christ. Mo ilagi dibdib si ilang kasing-kasing. Wala na sa buhat 4 nga mga apostoles walay silid, sa mga silid mo lawom nga kahulugan na ang kinaadman ang nakatuunan sa eskwelahan. Wa may eskwelahan nga ilang katuunan. Diya lamang sa pagmaminaw ni Jesus. Ug motong ilang giwali ang oral traditions not written in the Bible. Pero pag-abot na sa mga 400 katuig, mao na ni katap na ang kopya sa balaang kasulatan, ang pulong sa Dios. Ang sunod nga pangutana duling Mo to nga kining mga tao nga nagtukod og relihiyon nga nagtukod og relihiyon nga sama niya ng mga iglesia ni Kristo ni kung ban pa mga laing tinuan, may kaluwasan ba kining mga tawhan ha matud pa niya kining magtutukod nga mga tao sa laing relihiyon. ang makatubag niya na mo balaang kasulatan. Dini sa Jeremias, sa libro ni Jeremias, mayingon ang Ginoo na atong Diyos nga ngano ba ikaw tao nga sa imong kakusgan o kagamhanan malamon ka apan nganong naghila ka man kay ikaw tao dili makaluwas. Iklaro yun ni Kristo nga ang tao siyang kugalingon ato lagi ipasize ang tao siyang kugalingon di gina makaluwas mo na nga gipaybaw niya ang dakong bugat nga kinanglan masayra nato kanang suwat San Pablo sa 1 Timoteo 6 versikulo 3 nga dunay mga tao nga mga but o nga kini sila
magtudlo og pagtulunan nga lahi sa pagtulunan nga gitudlo ni Kristo ug sa mga apostoles. Mga tao nga magtudlo og lahi og pagtulunan sa pagtulunan nga gitudlo ni Kristo ug sa mga apostoles, ug ang ilang gipanudlo wala na masubay sa matarong nga pagtulunan ni Kristo Jesus. Sa to pa, wala na magsubay si matarong. Ug kay dili man matarong, supak na magkana sa panudlo sa Ginoo, aw di na makaluwas. O niya, ang mga katong isgutan ni Jeremias nga nganong naghilak ka man, nagkurog ka man, nga ikaw tao gamhanan man, kay ikaw tao dili makaluwas sa imong kugalingon lamang. Kaya naman tayo mabasa sa Biblia sa 1 Corinto 9:22 nga ningon San Pablo sa mga gamhanan, diha ako kanila, sa mga kapusog huyang diha ako kanila. O ningon si San Pablo, aron maluwas ko ang uban kanila. So San Pablo dili angkon nga siya makaluwas, pero not by himself. Ang iyang gipaminaw ni Kristo. Ang mga hiyas ug gasas, mga milagro nga gisabong ni Kristo kanilang mga apostoles. Mao to nga nasad sa buhat 12:47. Og San Pablo kuyog siya mga kaubang magtutudlog magsasagyaw, nasugat nila ang mensahe sa Ginoo nga nag-ingon. Kamu, tumong sa San Pablo, ikaw, kamu, mahimong kahayag sa mga hintil o mahimong kaluwasan bisan sa kinatungyan sa yuta. Sa ito pa mga apostolos dihay, gitahasan yun nga makaluwas. Pero diin ang gahumas sa pagpangluwas sa pulong sa Diyos ug sa milagrong gihatag si Diyos kanila. Mao na, balik ko na to, 1 Timoteo 6:3, mga pasidaan, mga pahimangno, nga dunay mga but o maghimog panudlo nga lahi og supak sa gitudlo na ni Kristo. Busa ka ng grupuha, klaro yun nga dili na maluwas kay supak naman, anti naman. 1 Juan 2:18 nga ningon kini sila, kikan ba ni nato? Mga sakop pa ni sa sibahan sa Ginoo. Pero nangambak ni sila gikan kanato ug kini sila paganganlan og antikristo kay sila na imulag kanato og nisupak na kanato. Kanang antikristo, Spanish words man na. Kanang anti against or contradicting. Sa ito pa, ang mahigawas na manudlo og against, mutudlo ng contradiction sa gitudlo ni Kristo. O kay wa man sila ipadala nasa Jeremias 32. Kada ingon si Simayas, usa ka propeta kuno. Unya na ngadto nanudlo ug nasakpan nga siya daghang kabakakan. Ngano kay wala siya ipadala sa Ginoo. Dili siya pinadala. O mao nagdili kay pinadala, magkinaugalingon lang, mamiligro ang kaluwasan sa mga tawo magpasakop kanila. Kay sa 1 Timoteo 6:3, manudlo naman nagkasaypanan. Mao na tubag sa pangutana kung kanang mga pundok nga tukura ni Kristo o diya manudlo kasaypanan, dili na makaluwas. Dili sila makaluwas. Mao na tubag sa pangutana. Daghang salamat Brother Sok sa imong patinaw sa pangutana ni Brad Jeroy Sidley diha sa Lawaan 2, Talisay City, Cebu. Niyato niya recognition ang nagtanaw ron na si Brad George Ababa. May bida Brad George Ababa na nagtanaw karon sa programa Katinawan Pagtuong Katoliko. Yan niya man si Kuan Brother Sok, si Mado Aquino, sinyas man siya nga na siya tampo nga pangutana. So atong paminawon si Mado Aquino. Salamat bad aling og kanimo Badsok og sa tanan nga paminaw sa atong matulanon nga programa nga ang Katinawas Pagtuong Katoliko. Badsok ang akong pangutana Badsok may tungod sa kaning chosen people Badsok ba nga mga tao nga pinili sa Dios Badsok ba kaning mga Hudiyo Badsok ba. Badsok kaning mga Hudiyo Badsok ba nga pinili sa Dios Badsok ba. Kuan na Badsok no silbi kining kuan kining mao man unang kuan Badsok no rasa Badsok no. Nya pangutanan ko Badsok ba. Kanang mga Hudiyo Badsok ba unsa may kuan na ilang kuan Badsok kanang ilang rasa kanang
kuan kanang ilang kagikan ba Caucasian man sila kay pareha magkuan pareha mag naong sa kanang mga Caucasian. Oh, ang pamandit nila puti dili diya sa Central Africa nga ay mga dapit yang nagpuyo mga negro pa, black. Yan nato di sa Pilipinas mga Pilipino tabunon nga latag tabunon nga dili sa ta puti, di sa ta itom mo ni atong panit tabunon. Ya doon na sa mga Chinese nga puti usahay doon sa mga dag ug color. Ya ang mata kanang sigpit mata. So mo ni nagkalain-lain nga rasa. Unya ang naisuwat ni sa buhat 2:44 nagingon nga ang kaluwasan nagikan sa mga Hudiyo. Kay si Kristo Hudiyo man, Jewish man, dito man siya matawa sa Jerusalem, diya man sa Judea, diya man sa Jerusalem. So si Kristo mo gipahinungdan na ang kaluwasan nagagikan sa mga Hudiyo. Pero ang Hudiyo nga tinuan gingan Judaismo gisambuga na. Doon ay mga panudlo ni Moises o doon ay mga padudlo nga nahimo na nga nagsupak na sila ni Kristo o doon ay mga persecutions kung paglutos kang Kristo sa mga Hudiyo nga nasina kang Kristo nga matupan nila unsa naman kini nga kining Hesus nga nagbantala og may balita daghan man ni kuyog ug daw ni sunod na ang tibuok kalibutan kaniya sumpuon ta kini mo nang Judaismo gusto silang musumpo kang Kristo kay niingon nga ang kaluwasan na ikan man ni Kristo nasa buhat 4:12 nga niingon nga ang kaluwasan na ikan sa pulong ni Kristo nga kini makaluwas kanato kunatong pagatumanon. So gikukod nila si Kristo patagag sumbong mga akusasyon o hangtod nga giukman siya ilansang sa krus ug silong hinos ako sa kasundao nga Romano Hudiyo nga dili Hudiyo Romano nga way tinuhuan gidunggab niya ang kilid ni Jesus, buslot ang kilid ni Jesus, niagas ang dugo ug tubig ug kadto des longhinos hap nya naspiksan man iya mata sa dugo ni Kristo, nakakita na yon og siya nalipay pasalamat sa Ginoo nga siyang pagdungkab sa kamatayon pero nihapit pag yun sa kayuhan siyang hap nga pananaw. Mao na nga ito'y katubag sa mga tanan. Daghang salamat Brother Sok, niya si Brother Glenn Kimud ato dayong paminahon aron maka supot sa ni siya ang mga pangutana sa dili pa nato ni basahon ang pangutana ni Brother Pransing Pastoriti. Salamat kayo Brother Aling ug maayong gabi kanaton tanan diri. Manimo Brother Sok ug Budmando, Brother Dennis, maayong gabi kanaton tanan. Brother Sok, damay akong na sugatan pangutana Brother Sok nga nag-ingon man nga si San Pablo kuno wa man gyud kuno nakaadto sa Roma kay si San Pablo sayom kuno siyang namatay Brother Sok. Unya di aman diri sa suwat niya diri sa 1 Korinto kapitulo 1 bersikulo 1 nga ingon mga ako si Pablo nga pinili sa Dios nga mamahimong apostol ni Kristo Jesus. Sa may atong katubagan ni Brother Sok nga wa kuno siya kaadto sa Roma. Niya may mabasa niya sa buhat 23:11 o gipatawag ni Jesus si Pablo nga kanisan kanhi ayangan mao si Saulo nga maglulutos pero nakabig naman siya og mingon nga atong Ginoong Hesus ngadto ni San Pablo ingon nga ikaw nagpamatuod ka nako sa Jerusalem mo adto ka sa Roma. Tanawa Ginoo gyud sugo niya na niadto siya sa Roma. Mo na nga nagandam siya og niya nakatog siya sa Roma. Ug ang nag-una kaniya dito sa Roma mao si San Pedro gikan sa Antioquia nga obispo siya sa Antioquia niadto siya sa Roma. Og si San Pedro nga gitahasan pag-ayo sa mga gasas Ginoo daghang nga nakabig. Grabe. Og si San Pablo nakasaksi
nakasaksi sa pagkadaghan sa converts, mga tigulang sakop sa Judaismo, mga paganong way pagtuo, nakabig sa Ginoo pinagi ni San Pablo. Tungod kay si San Pablo gigasahan sa malamon nga gika sa Dios nga kaalam o giubanan sa mga milagro. Nga bisan gani ang anino ni San Pablo, San Pedro rale, nga mulakaw siya diya ito'y namatay sa Daplis Karsada, nagian og naigo sa iyang anino, nabuhig kalit. Mao na si San Pablo. Nya si Dorcas sa kabuutan nga dalagita nga daghang kay gitabangan nga kabus kay tigpanahi man to siya og mga sinina paihatag sa kabus pero gibalita nga namatay. Mao na si San Pedro miadto og nagminate ang inahan. Og nibadlong si San Pedro sa inahan, ayaw nagpaghilak, buhi ka ng imong anak, dili na tinuod sir. Magtutudlo dili na tinuod. Patay na akong anak. Daghan kay mga makinalmanon diri nga motanaw sa lawas isip ilang kaalam, patay na gyud, wanay ginhawa, wanay pitik siyang pulso. Abuhi siya. Og miluhod si San Pedro nagampo, og human mitindog og mingon, Dorcas, bangon! Nikalit pagbangon ang patay na. Pwedeng lipaya sinahan. Mao na si San Pablo, daghan kay mga converts, grabe. Pero gitugkan og kasilang ang Pangulo nga nagmando nga mao si Cesar Neron. Suko kay siya. Unsa na ni mga Kristiyanos dunay kahum, mubuhig patay. Ya mga tao nga bisan mga gahi kay dali ra kay makabig nila sa pagsunod. Nga nagdalan nga dalan kamaturan o kinabuhi ang ilang magtutundo mao si Jesus. Nasuko ako kay mabot kini nga musakan ni sila sa akong gingharian, itsakos bitana way makapugong tungod kay kini sila daghan na kayo musa pamatya. Mo lagi pamatay mga Kristiyanos sa tuo ka paagi, espada, gladiators ya sunugon ng lawas, buhi pa o ipakaon sa leon nga gigam ni Cesar Neron nga wa gyud niya pakana purting iliga sa patay. Thousands of killings of Christians pero way nahadlok. Ngano kay bispira silang kamatayon, moduaw si Jesus kanila og mingon inyong gihalad yung kinabuhi alang kanako, busa ako mutumbas kaninyo sa kinabuhing walay katapusan. Pero ayaw mo pagsibog niya nang mupatay kaninyo. Ayaw kahadlok niya nang mupatay kaninyo. Ngano kay silang dili makapatay. Ayaw kadlok mo patay sa lawas. Apan dili mo makapatay sa kalang. Dadon ko kamo sa gingarian sa langit. Sa yugto sa inyong kamatayon. Tiyaw mo na. Purti daghan ang converts kay purti man daghan na dining mga nalangit nga mga martyrs. Unya, si San Pablo, pagpruiba gyud nga doon siya sa Roma, iya nagsuwat man na siya. Ang iyang sinulat giuluhan og letter Paul to in Rome sa ito pang masinuat San Pablo sa Roma. Kasi pong San Pablo sa Kapitulo 1, 6, versikulo 8, kamong mga taga-Roma nga may dawat ni Kristo, mga pinangga sa Diyos, pinili sa Diyos, tinawag sa Diyos, o ang inyong pagtuo makaluwas kaninyo. Kamo nga gitawag ni Kristo, pinili ni Kristo, o gihimaya ni Kristo, kamo nga mga taga-Roma nga midawat ni Kristo. San Pablo ni testimonyo. Yang lain testimonyo niya na ngay dakpan silang duha. Ang kamatayon ni San Pedro kay sa man kahudiyo, gilansang sa krus ang ubos ang yatiel bandira, o si Pablo kay doon naman siya record nga Roman citizen, dili siya lansang sa krus. Apan ang hait kang espadang murag labaha, gitigbas siya ang liog, nagligid-ligid ang iyang uo og namatay. Dungan ang kamatayo ni Apostol Pedro o Apostol Pablo dito sa Roma. Yang lumingon matingon, wa matug Roma. Na may nabasa sa Biblia. Pedro, ingon nagpamatuod ka kanako si Jerusalem, adto ka sa Roma pagpamatuod kanako. Ug dito gis Pablo. Nakahimo siya pag himog nagpaluyo ni San Pablo, ni kuyog San Pablo, og kadto siya inilaman nga mayong orador, mayong magwawali si San Pablo
usa nagkadugang ang mga converts nga mga pagano nya gisugnib dayon ang makalilisang nga magpatay kanila ni Kisar Neron. Upat ka tuig, anyo 64 ngadto 68, 4 years martyrdom. Mao na ang timaan sa Iglesia Katolika nga way kahadlok sa kamatayon tungod kay sila nakakita nga diya sa pagpuyo sa relihiyon nga iya ni Kristo dunay kaluwasan. May kaluwasan ba tong mga relihiyon nga dili tinukod ni Kristo? Wa gitay siguro kay magtudlo na gani og lahi og supak ka pagtulunan lakip na sa ilang tinukod nga pundok mapil sa kapildihan. Mao na ato tubag sa pangutanan. Daghang salamat Brother Sok sa imong patinaw niya. Ato dayong entertainon si Brother Dennis Bacolod. Brother. Salamat, Brother Aling. Brad Sok, ang mga writer ba, labi na sa laing tinuhuan, ang ilang gisulti o ilang gisuwat nga ang tao dunay tulo ka bahin: body, soul, and spirit. Unya sa mga Katoliko kasagaran moingon nga ang lawas aw ang tao body and soul ra. Sa unsa may saktuan ni Brad Sok? Ang tao sa paghimos Ginoo adunay lawas nga gihimo. Og dunay kalab nga gihatag. Unya kana ning atong kalag espiritu man na. Pero dunay linahi nga kahulugan sa espiritu, meaning diwa. Kani diwa maong kadasig nga murag musungsong bisag baha sa kaisog sa pagsangyaw. Mao na ang lag spirit of the martyrs. So duhara ka bahin ng tao, lawas ug kalag, ang atong kalag espiritu. Sa libro sa Kinaanman, Kapitulo 16, 14, naiingon doon ay usa ka tawo nga midunggab, nagdasig armas, gidunggab niya usa ka tawo na matay. Ang kalag sa tao gipasakas Ginoo sa langit. Unya, nag-ingon dayon, ang tao nga nakadunggab dili na makapakanaog sa kalag nga gidawat na ug sa espiritu nga gihiusa na. Sa tupang kalag, lawas ug kalag, mao na ang atong hinganlan og man. Pero ang kalag nato espiritu. Tungod kay na may mga mananap nga dunay kalag, pero ang ilang kalag dili espiritu. Usay kamatay nila, patay ilang kalag, kay di man espiritu. Sama sa mga kabaw, karnero, kanding, ilipante, naa na sila'y kalag, pero dili espiritu. Usay kamatay nila, mamatay sa ilang kalag. Samtang nato, kung mamatay ta, nga atong lawas mamatay, pero ang atong kalag dili mamatay. Kay espiritu man. Nasa Ecclesiastes 12:7. Ikamatay sa tao, ang atong lawas mo balik sa abog. Ang atong kalag mo balik ngadto sa Dios, ug hukman dahil sa Dios ang atong kalag. Nganong man mapilang kalag sa kamatayon sa lawas. Kaya nga atong kalag espiritu. Sa Juan 4:14 nga ang kalag sa tao espiritu, dili na mamatay ang espiritu. Busa ang atong kalag ug lawas mao ning component sa tao, pero ang atong kalag espiritu, bot sa bot dili na mamatay. Kung naibutang diya ikatuo espiritu, diwa na. Naman na sa 2 Tesalonica ba nga ang tao tulo ka bahin, lawas, kalag ug espiritu. Duha ra gyud ka bahin ng tao, lawas ug kalag. Ug kanang espiritong isgutan nga naagya po sa tao, mao na ang diwa. Pareho niya na mag-basketball nga mugbo kay pikas, pero makalupig mas mga tagas. Mingon na yung mga tao na nanaw, may kay espiritu ning mga basketball players nga gagmay ra kay may kay espiritu. Amot sana may diwa na kalagsik, kadasig, wala nga diwa, kalagsik ug kadasig. Mao ang tao. Doon ay lawas, doon ay kalag ng espiritu, ug kanang ingon nga ikatong bahin sa tao, mao na atong diwa, ang kalagsik, kadasig, mao na nga ngalan sa na sa spirit, pero ang atong kalag mismo doon na descriptive, doon na description nga our soul is spirit. Unsa na spirit di makita ug di sad mamatay. So mao na atong mabasa sa Biblia
nga namatay ang tao, matod pagidunggam niya ang tao, ay ang kalag gikuha sa pagkagahom dito sa taas. Unya, ang iyang espiritu nga dili na giingon dito ang tao nakadunggam o giisa na niya ang sa Dios ang iyang kalag o ang espiritu ni balik dili na siya kabalik sa espiritu nakuha na. Ang buot sa buta na the spirit and soul are the same because the soul of man is spirit. Mo na nga kanang nadiya nga tulo ka bahin kung basa ta sa the theology of man composes body and soul. Mo na ang tao nagalangkob sa lawas ug sa kalag ug kanang iyang kalag espiritu buot sa buot dili makita dili mamatay. Mao na ang kahimtang sa tao. Maliktan ni Brother Aling Bacalso. Daghang salamat brother Sok sa imong patinaw sa pangutana ni Brother Dennis. Niya may pangutana ni Brad Francine Pastorite niya pinaagi ni Jeroy Sidley. Ang iyang pangutana brother Sok duha ni pero kanilang usa-usa atong basahon. Ang iyang pangutana mao na nga ang tao nga wa diha sa tinuoang Katoliko nagwali unya wa kahibaw sa kamatuoran may kaluwasan ba? Mo ni pangutana brother Sok. Ang tubag na naamang na sa doktrina sa Iglesia Katolika. Extra ecclesiam non salus est, Latin na. Nagkaulugan, kung may gawas ka sa iglesia, wala kay kaluwasan. Pero ang maong pahayag, gi-explain sa ito pa, gibat-bat yun, gipahibaw ni San Agustin, nga usa ka makinadmanon nga santo, unya may sugon siya ang pagsabwag sa may kahadlok sa iyang kamatayon. Mao na San Agustin. Ngayon siya nga ang tao, duhara kabahin. Lawas ug kalag. Pero kanang atong kalag, espiritu na siya. So, San Agustin nagpahibaw ka nato niya na nga ingon ni pangutana ng Brad Francine Pastorite mga musta dito niya nga tao nga wadiya sa tinuhuan nga matuod may kaluwasan ba? Ang usa ka butang atong masayran sa pinulungan og pito ka pulong ni Kristo sa krus doon na siya na pamulong. Pater, ignot si ilis non enem good passion. Kung nato na binisiyan, amahan ko, pasaylua sila, katuwa masayod silang gibuhat. Muna nga, kung ako sa katao mubiya sa Iglesia Katolika, naibaw siya na Iglesia Katolika tinukod ni Kristo, Anyo 33. Ug doon ay mga marka siyang pagkamapadayonon, kay si Kristo dili mamakak, Mateo 28:20, ningon si Jesus, akong ubanan ang akong iglesia kada adlaw hangtod sa katapusan dili na kubiyaan. So ang iglesia ang gitukod ni Kristo wa ganay pagkapukan kay or else mamakak si Kristo kay di ko siya nga magauban ko kada adlaw nya wa dihay nawagtang dihay mo na ang simbahan gitukod sa Ginoo sara ug mapadayon na ug dunay mga tawo nga nangambak ngadto sa laing relihiyon pero wa sila kay bao nga ilang gibiyaan nga ka iglesia nga maong tinukod ni Kristo kanas la dito sa mga relihiyon was conviction that the Catholic Church was really founded, established by Christ. Ito was las pikas. Pero ilang gibiyaan ang tinuod. Wa mas lakay bao. Mara na mapil tos gisulti sa Ginoo. Amahan ko pasaylua katong wa mahibaw silang gibuhat. Mara kay wa man makahibaw. Doon ay posibilidad nga mapasaylo ang Ginoo. Sa San Mateo 11:18, very strange kind of expression of Christ. Sipong ni Kristo, ako nag-aandam og grasya alang sa paghinulsol niadto magahintil. Masara na nasa Mateo 11:18 tulukibod kay na. Nga ningon nga atong Ginoo nga ako nagahatag og espesyal nga grasya alang sa paghinulsol sa mga hintil. Sa mga hintil, mga wa man ay Diyos, way pagtuo ba? Pero diha kaduna na sila pagtuo niya nidawat sa atong Ginoo wa pa sila makatukod og wa pa sila mapasakob ilang tinuan ila abdas kamatayon ang grasya sa paghinulsol matud pa
moabot kanila o makahimo sila pagginulsol silang kasalanan. Tiyan mo lang Ginoo, muagpas yun. Bisan ang tao pa ipagtuo, naagyod gidaitlan ganiya sa iyang tinguha nga makaila ang maong tao nga ignorante makaila siya Diyos o makaila ra usab siya sa kaluoy sa Diyos sa pagpasaylo siya mga sala. Balik ko na to. Ecclesia, extra ecclesiam non salvatio est, non salos est. Sa may minisya ng Latina, ng iyong diya nga may gawas ta sa iglesia, watay kaluwasan. Pero wata kay bao. Wata kasud og iglesia katolika to kun kay way nakatultul ka na to, wata kay bao. Yan nagpasakop lang tag usa ka pundok nga dunay pagtuog Dios. Diha na lagi siya. Nihebdan sa kamatayon. Ang Ginoo adunay lapad nga kasing-kasing nga makahimo sa pagluwas sa matang niya ng tawana. Pero nakahibaw lang kita nga kining maong iglesia tinukod ni Kristo. Kayong tanan kong mga tinuhuan sayon magay pagtutok nato nga doon na gyud magtutukod. Nga tao nga pareha nato ugwa sad makaatras sa pagtukod ni Kristo sa iglesia anyo 33. Pero ang iglesia katolika diha na anyo 33 hangtod karon siya ra gyud dunay ginganlan og katuhuan nga nag-angkon nga ang Iglesia Katolika tinukod ni Kristo. Kay bisaon sa nimo ukay ng kasaysayan, history, dictionary, you cannot find that the Catholic Church was founded or established by man like us. Siya gyud ang nagtukod niya. Mao na nga pangutanan ni Brad Plasting Paransing Prosperity atong amigo suod kayo nga ang tao nga wa diha sa tinuhuan nga tinuod may kaluwasan ba? Ato na gitubag ang pangutana. Daghang salamat Brother Sok Yes. niya. Doon naman sila ang pangutana Brother Sok murag follow-up ni niya question. Oh yes. Oh. Ni Francine Pastorete. Ningon siya pagsulti nga kanang tao nga wa diha sa tinuhuan nga gitukod ni Kristo nya ang iyang pangutana dili man ka ang Dios mohukom pinaagi sa relihiyon kundili sa binuhatan. Unsa may imong explanation ni Brother Sok nga dili man kuno base sa relihiyon kundili sa binuhatan may kaluwasan ba kuno? Unas tanan mangutana tag unsa may relihiyon. What is religion? Ano mingon ta nga hawa ni kapuslanan? Kinahanglan ba ta og may kapuslanan pa o do na bay kapuslanan nagrelihiyon? Kung basahon nimo ang dictionary o sa pagsudong sa mga pinulungan sa Biblia, ang relihiyon mao ni ang pagturok sa atong pagtuo nga dunay makagahom nga Dios. Unya milata nga maong Dios nga makagagahom dunay kasuguan nga kun ato nang tumanon maluwas ta. That is religion. So unsa man ay dili relihiyon nana sa Sira 41:8 kadtong way relihiyon akong dugmukon. Kay ang taong way relihiyon nagpasabot wa na siya pagtuo nga dunay Dios, wa na siya pagtuo dunay kasuguan nga iyang pagatumanon. Pero the truth of the matter kanang mga tao nga mutuog Dios nya di siya mutuog sugo dili na tinuod. Kay ang Ginoo na sa Roma 2:12-14 ako nga Dios mo'y nagtisok sa sugo niya ng tuhana, suod siyang kasing-kasing, suod siyang kalag, busa di siya kamamalibad, nga wala ko'y sugo nga matuman niya, og dili niya tumanon. Naisugo gyud. Mo na nga, tao nga wag gyud kay bao, way pagtuo, way pagtuman sa sugo, mo na mga taong way relihiyon. Pero musugod na kay tuo Ginoo, musugod na kay pagsugot sa Ginoo, doon na kay relihiyon. Nya balik ko na to sa Sira 41:8 nga kadtong way relihiyon dugmukon si Dios. Una sa to pagutana ni Brad. Mao na yang pangutana Brother Sok nga ang Dios mohukom man ka pinaagi sa binuhatan dili man sa relihiyon. Oh. kanang pinagi sa binuhatan mo na pinagi sa binuhatan relihiyon na kay ang relihiyon mo man ang pagtuo og pagtuman sa kasuguan sa Ginoo.
Nya kanang way relihiyon wa gid siya pagtuo, wa sa si tumanon nga sugo. Mao na nga ang paghukom dili sumala sa relihiyon kundi pinagi lamang sa Binuhatan. binuhatan. Ang tinuod, doon ay relihiyong makaluwas na nasa bago ng tugon sa ningon ng Ginoo nga kini mong pailob sa mga balaan nga sila nga sa kanunay nagatuman sa sugo sa Dios o nga sila nagpabilin sa tinuhuan ni Kristo na nasa pinadayag 12 nga ang pagtuo mao na nga natay pagdawat sa Dios og naa sa tay pagtuman siya mga sugo. Mao gini langkob sa relihiyon. Di kita kaingon nga way relihiyon makaluwas. Ang waan oy relihiyon mo di maluwas. Magbuhat ka binuhatan o sa mga binuhatan na nagtuo kog nagtuman na relihiyon na. Okay. Daghang salamat Brother Sok na nalatay 5 minutos na bilin nga gihatag sa DYRF Brother Sok. So unsa man aton laning pinagin la sa imong pasalamat ug minsay alang sa tanan nga naminaw karon Brother Sok. So wala na tay okay. Na time 5 minutes. Oh, ato lang ning pa abot ning mga pasalamat ug aling paghuman na may mong time up na ta sa to pamuhunong na ta, no? Ang mga pasalamat mo labing mahinungdanon nato sa bisan kinsa nga tawo atong ginikanan may katungdanan ta sa pagtahod ug pagpasalamat kanila. Ang Dios daghan kay gihatag kanato nga ngaytang magpasalamat. Nagingon ang kasulatan nga duha ka institusyon gidawat sa Ginoo. Ang institusyon religious institution mao nang simbahan, mao nang tinuhuan. Ya ang usa mao ni ang ngayon lang nato o civil government. Nga kanang civil government sa ato mutungha na siya kung doon na eleksyon. O guman sa eleksyon doon na napili o mahimo na silang pamunuan mo ng civil government. Niyong Ginoo, ako nagkabuton ang otoridad diha, dili mutungha kung wala ko. Muna, pasalamatan nato diyaning ngayon na to civil government through election. Dili sa Talisay, doon na usa kadako kayong pasalamat ang mga katawhan sa Talisay. Tungod kay ang ikinahanglan nga basic needs of the poor na diha. Ang hospital diha, way bayad ang doctor. Services of the physicians are free. Ang tampal, free. Busa mga tao. Dahil sa kababaya ko nakita naglingkod niya, nagpabot siya sa operasyon niya. Yung pila ka adlaw nakita may may na kayong paglakaw na, kumusta ba ka? Siya man ako operahe? Pila na imong gasto? Wa may gasto sok. Wa man ko pabayra. Diha sa ospital sa Talisay. Way bayad ang tambal, way bayad ang serbisyo sa mga doktor. Kaya ang eskwelahan sa Talisay College, purtin daghanag mga estudyante, more than 8,000. Sinabing pilala ka si Mananeo na ba'y, doon ni graduate og 1,600 more. Sa kalibog kapin 1,600 ang mga graduado nagdag diploma ng hilak ng ginikanan kay ang ilang gasto kliti rin taon og bahon. So nalipay sila nga nakadawat o mga professions, mga kurso ang daghang mga kabus nga Talisay no. Mao na galipay kayo. Unya ang aksyon agad mao ni ang giandam sa mayor nga salapi para sa mga kabus kung doon ay mga nasunugan, doon ay mga biktima sa mga katalagman, naa diha ang mga pag-apod, pagtabang kanila o duyugan sad ni Congresswoman Rhea Golias. Kung siya gidakon gihatag sa government of Talisay, mao sad ang gihatag niya para sa mga nasunugan o para sa mga biktima yadtong bagyo nga grabe, Bagyo Tino. So mao ning inadlaw nga madawat sa atong mga kaigsunan sa Talisay nga nakahatag kalipay o kadasig sa pagpadayon sa paginabuhi tungod kay nadia ang serbisyo nga alang sa mga kabusog na kinahanglan. Pinagi ni Samsam Mayor Golias, Ramol Mayor Samsam Golias o Congresswoman Rhea Golias. Salamat o balik ta sa studio. Atong Inyong nabati ang tulumanon.
Katinawan sa pagtuong Katoliko. Hinaut nga nakapaambit kami kaninyo sa katinawan sa atong pagtuong Katoliko. Hangtod sa sunod higayon. Salamat. Radio Fuerza. D3 Bio